Ang posporo ugang lawak klasehanan, parehas sa atong kinabuhi. Ang matag usa adunay bili sa pagkabuot sa atong mga damgo. Ang magtutudlo maoy daw panggatong nga mosiga, siya ang mohatag o kahayag sa huna-huna. Ang mga ulo sa posporo mao ang mga estudyante, andam makakaton, andam magtuon. Kung walay panggatong nga mosiga, makatuon baka mo sa tinuon. Makahuman ba sa pagtuon, kahayag dili makapot ninyo. Kung walay ulo sa posporo nga makatuon, bisan maayo pakaayo ang mosiga. Aduna ba'y masayran ng tawo sa pagtuon, walay mo dawat sa kahayag nga tinuod. Mao nga ang duha importante kaayo, magtutudlo ug estudyante magkauban aron makahuman sa pagtuon, kahayag atong makabot gyud. Ang posporo dili mo siga kung walay panggatong nga mosugnod, ug ang panggatong walay kapuslanan. Kung walay